Abay! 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 Antay! Natayag sirawan. Antay, Day! Hoy! Anya, Day! Anya, sino tinatay? At sa rin na tayo nagsangit, sino garod tinatay? Dapat, sino tinatay? At sa rin gamay lang gamin ka sa sangit mo, sino tinatay? Garod! Simisyon na nga talaga! Ay na, abaw! Dati lang nga buy-buyan ti sang-sangita mo na! Ay na, malakpak ka di ay na, mula kang imas mila ti turog ko, big-bigat ang buy-buya ka man ti tibeng! Ay na, abaw! Big-bigat na tatibi ti Brahim sulit sang-sangita mo, hindi na tayo nga bitan! Ay na, abaw kita man dito'y balay na ang kakalat paylaeng tiwara. Di ka pala nakatartrabaho, ang buy-buya ka man titibong. Ay, naabo. May brada ka talaga dito yung katulungan na. Ay na, abaw. Nuko man naman ka nagugas. Nuko man naman ka nagwalis. Dito'y balay, wala saan di taparaangan. Wala saan naman ka kumalata naglaban. Ay na, isa tatang buy-buya ka na nga. Matay lang jibita, sang-sangitam kita. Ay, naabaw! Ay, na! Konsumisyon ka nga talaga! Ay, naabaw! Ay, naabaw! Gusto pa lang dito pa nagbubuyan dito, tay! Kapang kapay lang aglinis! Minagtrabaho dito ay malay! Sir mo. Panira mo ti moment, sir. Agure ka lang, sir. Ilipas ko lang ati bubuyak itani series ni Netflix. Ano nga po ni sir, no kaya mo sir, rugyanan pa lang tayo, tuloy ko tayo. Kanya! Sir. Siya! Hindi! Bukan talaga! Kaya ka sa ano sir, baon ka mo nga baon. Ay, na! Kit kita magbuy-buyak, sir. Natural lang, madam! Ay, naabaw! Hindi kita glaban! Ay sir, naman ti request ko gaya mo. Adaman request mo? Ay, naabaw! Adaman request! Anyaman ti request mo na! Si sir, agong uwat kayo nga agbuy-buyak ti Netflix ito. Di na mabalik. Natural! Bigbigat! Nagbubuya ka! Ay na po sir, di na mabalin sir. Nga, igatangan nakman ti uray ko. Adi 100 inches lang nga TV sir. Ikabon ko di kwarto. Ano, hang kayo nga madisturbo dito isalas sir. Nagpagatang ka ti sariling nga tibay? Sir. Taano dati pagbuyak, hindi kwarto kun sir. Taano hang kayo nga madisturbo dito sir. Kanya? Talaga. Exhale. Kalma. Ay na. Ingkag trabahan, pang-asem. Ingkag. Ay na. Wenen sir. Baon kayo nga baon. Ay, wine pa kahit. Wine. Sunduan kan to damdama. Wine. Basta text kan tulatan Wine. Sir, sinamom dito sir. Wine. Busam sir. Wine. Sige. Sige. Bye. Wine. Ay, panyagay. Yung pera mo. Agas sir. Agas! Ano sir? Agas ka! Masakit ka! Allah sir, kino nagdalusak gamin itani ko nakita ko pa expire. Anya? Nga impainom ko na sir ta sayang. Opo. Nag-expire ka talaga ti pasensya ka niya mo. Talaga. Pao, dati naalami nga katulaw. Ay na, pintas na lang ti agad daw. Kung ano ka man dito sa anak, ingka pa digusan di asaw ni Blackay.
Tanay, makalawas nga saan nga nagdigoside. Ingkan, pinupuro ka din sa mga anak. Ibladak. Naglaki lang, sir. Kamay may samot ni aso tayo, ni Blacky lang. Ingkan, pinupuro ka. Puno. A few moments later. Sir, damang ti damagog. Kuya, nyaman tatan. Sir, ti sabon ka di kat makapatay ti aso. Ay napo tila madamdamag mo. Kasano ko mangay, might nga makapatay ti sabaw ni ti asaw. Ay napo dato tila madamdamag mo. Kika sa ano nga min, sir. Di kad imbaon na nga padigusak ni Blacky. Tuwan. Bye. Ito na nga makapatay di sabon. Alangan nga, Jada, no? Kay di no katakmat ng di washing machine ka na tayo maten, sir. Kanya. Kaya nga nakakapos na. Tas tagalang nga talaga tayo dati nga katulong niya. Inwasing mo di asaw? When, sir? Naglata ka sa film. Kapaya, sir, Madia? Sir, baka mabalin tayo imang tumat di aso, sir. Hindi na imang tumatin sa di aso. Yari